Wa man ibugas. Sige na ni siya gadi handay niya. Sus, nagpadako anig mais iyang lagay na si. Kaya, ha? Magsige na ka gadi handay niya. Di ka mangitag kwarta. Say, kaldero na to ay. Paisod. Sa may lungago na kuha na ron. Ang angsit ako imong isod, ana. O masud pa ka, isuot ka sa kaldero. Magsige na ka handay-handay niya. Mangita pa ka nga trabaho. Wa pa gani kay sino may kay nahimo gabi na siko paabot. Bisag 40 na kong gutom nagpaabot ko nga imo kong tuod luwajud ka. Bisa man yung bao magitaon ka kay. Uy nga, gulang matawad na nataan ang mga bisyuha. Uy! Aw tiguang na di ay. Oh. Oh, hala. Dagari mo mga sinina. Dahil dito ha. Ay nagbalik. Kay mangit ko patanon. Ay guwang di ay. Let's. Ipamiraw. Ipamiraw ni mo. Patangkon nga. Kini atong pagpuyo. Taan ba mi sa una? Anad na lang mo. Togsok. Mo man nila sa kinabuhi. Kanindot anang naa kay kuot-kuoton o simot-simoton. Ya ikaw mo sige mo kang ligid. Ano layas? Bisa man sige na kuot ana nga. Buhay ko sa kabuan nunya. Sus, Ginoo ko. Hoy! Lus-lus ni mo to anak ka. Kumang ka na imo simot-simoton pero may sudan. Ay kung laban-laban ano kabahan mo. Balas. Ikaw les kay hamon tong pinote ko. Aw. Manibas ka wala lang mo. Limo na nimo pangitag balay mo kapayat. Kasaan. Mas tao. Yes. O ka maganda lang mo. Laya sa Daniel. Oh, layas ini ha. Oh, nagbalik. Layas. Ka. Da. Balik na kay. Day. Balik na. Di ka nga imo kong palayason. Sabi gusto nimo gitikon di ka. Ay, sa malasan ka lang. Tagay kong kwarta niya. Day, ako'y kwarta. Bukas ko mo magati bukas ko. Paikon. Bukas ng balaha ay. Na. Ya, adik ko sawa. Kadaan. Kati namang isuga. Isod gini makidara na. Di na rin maging maulian. Ay, adik ko puyo ani. Pasti lang. Ayas lang tong. Asam ni si tutong-tugsok nga. Nagdaamag na buno. Milagro nito, Hana. Ang hirian. Kami mo kong kasuway nga malabas siya. Homeless at paniha. Santo, Hana. Ako sunod-sunod, eh. Ang kaso ito pingon. Ate, ha? Malaba mo kong tututok. Sakto si kayo kay nagbuhat-buhat ko aning akong balay-balay nga. Aram ta ni siya ko ang manok. Ako ngay mo puyo ani. Kani ko na buhay. Bay, may hinaa ka bay? Asa ni glugmahan mo tuo mo kog manlaba kag tututok ko may sapa din he. Asa ni kidi ay? Di, layas ko sa mga bay, palayas ko sa mga sawa. Ha? Di palayas ka? Ay may rasa di ay. Oh. Di ba? Ni anak ko ba nga? Anong palayas ba ka nga? Kasayangan ang hitsura. Kagwapo ni mga klase ka pagkabana. Unya gi palayas ka? Dili bay kay hindi laging kita nga pagpatang sige sulsul kapoy baya. Gito. Di natuog ko. Unya pag mataway ka noon. Iya, siya di gabi nangandam na daan kay nagtuo og mubira ko. Unya. Wala ngahimo kay kapoy lagi kayo. Sus, wala pa yung malungag. Kasi labte mo na suko. Palayas ko. Hinaanap bitaw ko sa babay. Basta gani babae gani nga buntag sayo. Masuko na gani na. Nasuko na siya, mingon bitaw ko sa sawa. Dahil nga masuko ka man. Ngunit ka kahilabte. Mingon ka bakang kumasawa nga. Mabuti ng suko ko. Kaya ako nung hilabte. Hilabte ang tatanay mo. O mauba. Hilabte. Balik ka nga to ka. Balik ko na ko ba? Balik eh. Unya ko man. Ikabot ito. Bilahi na yun. Baka lang magtuwad. Pupunta kayo din. Bilahi. Wala mo bang pumama. Sakto kayo. Mulakaw na. Salamat ba? Kataron kay iyang gibalik niya sa wag isapot. Kato, kunis-kunis suro. Lutin ito sa anak ko. Lutin ito. Ipalayas tong manaha ay. Kay matigayon ni ako pagpangwarta aning nga kahoy, wa ang gatong tipos. Sige ginagligid, sige padako siyang itlog. Sa naman ko ani pil, may gasto na ko sa kilo. Sa kaadlaw na ako kinaon niya ngay pabalikon.
Dalag sabos kinabuhi ng kalan Di, ibalik ko kay, di mo masipare nga, bisin pag magtakilid, bisin pag magtikungkong, o magtalikod, o di ba, kanang, o duwat, Ano birahan. na magibalikan? Birahan. Okay, hayang tay. Punta na tila ano mo tubangan. Ay,